Welcome to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship God. Magsugod ang training mga igsoon sa atong kaugalingon. Sugdan nato sa atong kaugalingon. Kay naa naman tayo pamilya. Then magpamilya ta, giabdapta sa Ginoo aron may usama sa usa ka pamilya aron nga kung adunan tayong mga anak, dili na ta mulingon, dili na ta muatuba, dili na ta mulingi sa atong nakalaan, kung dili ta magpadayon sa atong karon. Amen. Dili pa ulahi ang tanan. It is not the end of the world. Di pa gyud ulahi ang tanan. Gusto lang gyud sa Ginoo nga ang mga ginikanan diha sa Ginoo, hallelujah, magpailalom sa hukmanan sa Dios. Magpailalom sa gahom sa Ginoo aron nga sila maka-training, aron sila maka-build up, aron sila makatudlo mga igsoon sa pamaagi sa Dios in the way He should go. Tudluan nato mga igsoon, dili lamang taman diya sa pag-memory verse. Kay mag-unsa man ang dagang kay memory verse o wala nakita diha ang epekto sa memory verse. Dili og dili. Tanawa unsay purpose nganong tudluan ang mga bata? Nganong tudluan nato atong mga apo? O apo pa sa tuhod. Nganong atong tudluan para nga sila sa ilang pagkatigulang, sa ilang pagkadako, dili sila mutalikod niini. Kanunay silang makahinumdum. Di ba? Ngano man ang mga Israelita sa unang panahon. Nganong sa panahon nga sila naghimo sila atabay, nganong naagad ang ilang mga anak. Unsay ingon ni Jacob? Karong adlaw dili pa kamo makasabot sa akong gibuhat. Apan sa inyo unya pag-build up og pamilya, dito ninyo mahisayran kung unsa di ay ang purpose nganong naghatag tag timailhan sama niini. Mauna ang purpose mga igsoon sa kinabuhi nganong in-appeal gyud ang mga anak mga igsoon diha sa mga pagdisiplina, diha sa mga pagplano tungod kay usa kini sa gibuhat na sa una pang panahon before sa atong mga senaryo sa sitwasyon karon. Dili mo biya ang imong anak tungod kay gisugdan nato pugas sa binhi nga dili maitos, sa binhi nga dili mawala, sa binhi nga dili malugta. Ang binhi nga mao ang kinabuhi walay katapusan nga mo penetrate sa tibuok pagkatao sa atong mga kaanakan. Kanimo karon nga nanimati mga igsoon. Hallelujah. Dili og dili mo biya mga igsoon ang atong mga anak sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Naapay lain diha mga igsoon ikaduha under sa leading the way. Kaning gitawag nato sa Proverbs chapter 11 verse 14. Nganong kinahanglan gyud ang leading, kinahanglan gyud ang paggiya, kinahanglan gyud ang pag-amuma, kinahanglan ang pagtudlo. Kay matod pa ni Solomon sa Proverbs chapter 11 verse 14, for lack of guidance a nation falls. Ang nasod mawala, ang nasod matumba, ang nasod mapukan kung wala kini guidance. Tanawa. But victory is won through many advisors. Ikaw una ng advisors. Isip anak, ay isip amahan, isip inahan. Then naapa kay teacher sa imong academic, naapa kay pastor, meaning this is mga advisors. Kung manimati lang yutan nila sa mga pulong nga adunay mga alamon nga mga pulong nga adunay kanang makagiya nato mga igsoon, dadon yuta sa walay, dadon yuta mga igsoon sa kinabuhi nga madagayaon. Ug mauni mga igsoon ang gusto sa Dios. Mahitabo ang Jeremiah chapter 11 verse 29 sa atong kinabuhi. Dili ta mahimong maharm. Ang plano sa Ginoo is to prosper us. Dili siya bulaglag nato, dili na sa kasama sa iyang mga plano. Apan mahimo lamang tang mahulagsa, mahimo lamang tang mapakyas kung dili nato tumanon ang kasugoan sa Dios. Ayaw ingon nga lison ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Dili gyud na siya lison. Ningon ang pulong sa Ginoo, dili na ka mister pang moadto mo tabok og suba aron pagtuman sa kabubuton sa Dios. Never kang moadto dito dapita sa langit, musaka sa langit aron pagtuman sa kabubuton sa Ginoo.
Apan ang kabubuton sa Ginoo naara sa imong kasing-kasing ug sa imong baba. Naara gyud na diha. Walay imposible sa Ginoo mga igsoon. Mauna nga nindot ang pulong sa Dios kay mao kini ang maghatag nato giya sa ngadto-ngadto sa atong paglakaw. Kay kung dili ta mga igsoon maminaw sa mga advisor, sa mga advice, the counsel of righteous person, mahagba kita. Mahagba ta. Bisan daghan pa kahit ang mga counselor sa palibot, bisan daghan pa ta kaayo mga igsoon o mga kaila, bisan asa ta mo adto mo kaway ta murata og kanang gitawag itong artista, daghang nakaila nato, daghang putang kaila. Then murata og dilansad og politika mga igsoon. Pero kung dili nato matuman ang pinaka the best advisor nato mao ang pulong sa Dios, mao ang Holy Spirit, mao pinaka the best advisor nato mga igsoon. Hallelujah. Aron nga ikaw giyahan, aron ako mga igsoon mutuman sa kabubuton sa Dios. Bilang usa ka ginikanan ug amahan mga igsoon ug inahan, we should have first an advisor gikan sa Dios. Nga naman, for lack of guidance, a nation falls, but victory is won through many advisors. Mo na nga kung ikaw o ako, usa nimo ka advisor, gituman nimo mo ang Dios. Then daghang gamiton si Lord mga igsoon nga mahimo nimong advisors God. Mo na magmadaugon ta, magmalampuson ta mga igsoon. Tong pagpakan si Lord. Hallelujah. Mo nang ngano ningon ka? Ningon ang pulong sa Ginoo, blessed is the man. Bulahan ang tao nga miila nga siya anak sa Dios. Blessed is the man whose sin is forgiven. Bulahan ang tao nga ang sala gipasaylo. Bulahan ang tao nga adunay espiritu sa Ginoo. Adunay siya kahadlok sa Dios. Nga naman, he will have the victory at the end. Remember, victory is not always at hand. Dili siya naas unahan. But ang kadaugan na gyud sa kaulahian tungod kay kinahanglan tang mo demonstrate. Kinahanglan tang mo pakita kung sumala sa ato ang nasayran, sumala sa atong nasabtan mga igsoon. Mao ni nga ang scripture nagpamatuod nga adunay papel ang mga ginikanan sa pag-nurture, sa paggiya sa ilang mga kabataan. Dili lamang nga nahimo silang amahan tungod kay nahimo silang amahan lang. In accident, in coincidence, dili lang dihang dapitan. Kundi adunay tay mission sa kinabuhi nga ato silang pailhon nga adunay Dios sa kinabuhi. Wala nagpasabot nga kung kita mahimong anak sa Ginoo diha lang taman na apay gustong ipabuhat sa Dios ang Dios sa atong makinabuhi. Kanunay ning mo replika mga igsoon atong mga action sa pagtudlo sumala sa gitudlo ni Kristo diri sa atong makinabuhi. Kinahanglan nga we are Christ-centered. Kay once atong gihimo nga sentro si Jesus Christ atong pagpuyo sa atong pamilya mga igsoon, bisan asa ta mo adto, mailhan ta na Kristohanon ka. Tungod kay ang Dios mo ay pinaka the best advisor sa atong kinabuhi. Manang ayaw isaling ang imuha mga bata ngadto sa mga magtutudlo. As a parent, as a mother, as a father, we are the first teacher sa atong mga kabataan. Kaya nga naman, kung ang mga bata dalon sa eskwelahan, mayingon dayon ng maestra, muna imong kinaiya, muna inyong upbringing sa imong balay. Di ba, kaluloy kayo sa? No? Ano yun anak ka? Sige pamalikas, muna gitudlo sa imong ginikanan. Dili kang musunod sa sulti dinhi kay naanad ka sa imong balay. O sa balay na po, mingon na po sa mama. Muna yung nagkatuna, magpabuyag, magtinapulan gani ang anak, mingon na yan ang ginikanan. Muna yung nagkatuna ninyo sa inyong eskwelahan. Muna gitudlo sa imong maestra. Muna gitudlo sa imong maestro. Diba? Pero ang the best teacher is ikaw. Dahil kauban sa pulong sa Dios, mao na nga di ka maulawan igsoon. Muna mag-careful ta kay naay mga bata karon nga kung unsay activity nato sa balay isugid sa mga teacher. Muna mag-careful ta.
Nakabalo na lamang ta nga mao na nahitabo sa ilaha. Right? So, ikaw usa ka bilang ginikanan nga pakamatyan sa Ginoo, lahi na ta sa uban. Amen. Let us do our duties. Let us do our duties as a parent nga pinakaslan sa Dios. Nga gihigugmas Ginoo. We are beloved son and daughters of God. Hallelujah. Muna nga, atuwag yung balunon mga igsoon ang pagtudlo ni Kristo. Kaya nga naman, gibuhat ta sa Dios sama sa iyang dagway aron na kining dagway mga igsoon dili maulawan kay liwat man tas Ginoo. Hallelujah. Nganong say nakita nila nato? Data silang nakita nato nga wala nila nabuhat mo nang maingon sila nga makasala ganita, masaipyat ganita, maingon din sila nga balo-balo. Di ba? Ang balo-balo, it does not mean a negative word. Tungod kay doon na sila expectation na kanang mga butang nga dili nimo nga gibuhat nimo unta dili nimo buhaton. Muna mingon silang balo-balo. Balo-balo anak kag maestro, anak kag pastor. Nganuman, doon na sila dako kay expectation sa usa ka teacher. Doon na sila dako kay expectation sa usa ka pastor. Doon na sila dakong expectation sa mga anak sa Dios. Kay kining mga anak sa Dios mudan-ag ngadtos kangitngit. Amen. Munang ayaw mo katingala ingnon mong balog-balog. Kay nga naman si Kristo na sa imong kinabuhi. Kanang gasulti nag-expect lang sila na kita perpekto ta kanunay. Provide the grace of God na himo tang perpekto tungod sa grasyas Ginoo. Hallelujah. Bisan tuod og kanang wala-wala na ta. Gigapos na tas mga utang, pero mura lagyan po gulay utang. Amen. Nga naman, because mo na ang kilaya sa Ginoo. Di ba, sampalong si Jesus Christ, wa siya ni sukol. Nagpagatubra siya. Natuutang nga siya, didakdakan sa tanan. Siya din na niya kaya, pero siyang kaugalingong strong, yapon kaya ni barog, yapon siya. Gihimo na niya mga igsoon tungod nimo, tungod natong tanan. Kay gihimo tang usa ka pamilyas Ginoo nga madaugon, nga makusganon, maisogon. Hallelujah. Muna ang pamilyas Ginoo dili talawan. Ang pamilyas Ginoo dili tapulan nga modayeg sa Dios. Amen. Giluwas sa tas Ginoo ang bungas kaluwasan mayong buhat ug ang pagdayeg sa Ginoo mga igsoon usa na ka produkto sa kaluwasan. Kini pagsimba nato sa Dios ayaw una-una nga nisimba ka diri aron ka maluwas. Nisimba ka diri dahil ka sa Ginoo tungod kay mao kini ang ipabuhat sa Dios kay mao ni ang bungas kaluwasan gikan ni Jesus Christ. Next on Born to Praise TV channel. Madaugon nga makusganon maisogon. Hallelujah. Muna ang pamilyas Ginoo dili talawan. Ang pamilyas Ginoo dili tapulan nga modayeg sa Dios. Thanks for watching. Subscribe now.